Si Moises diri sa unang pagbasa may pahinumdom sa mga Israelita: "Tahura gid ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug siya lang ang alagari." Mo nay iyang gi emphasize og maayo: higugmaa siya, tahura siya, sunda siya sa tibuok ninyong hunahuna, kasing-kasing og kalag. Lingi ay mong tupad ingna nituman ka ani, kay usahay malimot ra bata. Ang ato ra bang alagaran kasagaran atong kaugalingon. Ang tanan atong paningkamot para sa atong kaugalingon, ang tanan atong mga pangandoy para sa atong kaugalingon ug sa gimahal sa atong kaugalingon. Kasagaran gyud ingon ana ta. Nya matod pa ni Moises, di gyud mo mulambo basta di na mo moalagad sa Ginoo, kay hinumdumi ninyo, kuan ra mo, 14 ra mo kabuok pagsud ninyo sa Ehipto, pero karon mura na mo kadaghanon sa mga bituon sa langit ug sa ba sa baybayon tungod na sa grasyas Ginoo. Muna dili gyud ta angay nga mo salikway nining maong sugo. Pag-abot na ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, gipakita niya nga kini di ang pag-alagad sa Ginoo, i-translate di ni nato sa pagtahod ug pagsunod sa atong mga leaders sa katilingban, ma churchman or ma civil leaders, mosunod di ay tanila. Kani di ay maoy konkreto nga pagpakita nga mitahod tas Ginoo. Ato sang tahuron ang mga inkotisyon, mga Ginoo sa atong katilingban, ang mga leaders. Mao sa nay gibuhat nila ni San Pedro, San Pablo ug sa tanang mga santos. Mosunod sila unsay balaod nga ipatuman sa ilang mga leaders. Dili sila magrally, di sila magsigi og complain, di sila magsigig bagulbol, dili sad sila mag post-post sa social media nga atakihon ang leader. Ana. Nga kumusta man mo? Mutahod ba mo inyong leader? Mutahod mo sa inyong parish priest? Nya og unsa isultis parish priest inyong suportahan? Pamalit na mog slot. Pamalit yung slot. Mora na gisultis parish priest aron mahurot ang atong slots. Pero gamay pa man taghalin ang atong SBF dag. Ang atong halin iabot nag 40,857 slots. Ang ato sang special slot nga DWD para i-refund atong atong nagastos Children's Congress, 1,226 slots pa ang atong halin. Pero ato gyapon ning daigo, no, atong pakpakan ang Ginoo niini ug ang namalit. Ay lang na napay 4,774 nga DWD, tag 100 per slot. Abasig daghang mamalit ani karong simanaha, mahurot na ni siya. Daghan kayo ay dili mo tahod og leader. Tahod mo sa inyong, sa atong mga barangay officials. Di niyo libakon. Na so good na daghan kayong manglibak, dauton pa, dinautay to the max. Tahod ta sa atong mayor. Wa, wa dauta. Tahod ta sa atong gobernador. Tahod ta sa atong Santo Papa. Gidaot hastang Santo Papa. Taot ni tahod ta sa atong presidente. Mao na gipakita dinhi sa atong mga gisaulog karon og sa atong ebanghelyo, si Jesus gikontrahan sa mga leaders. Giplanuhan na siyang patyon. Apan si Jesus gasigig tahod sa ilang mga leaders. Hasta gud pagbayad og buhis. Mubayad siya. Nagmilagro si Jesus. Wa man sila kwarta. Nya lungsuranon pagid sila kay mga Hudiyo man sila. Nya gipaninglan pagid sila buhis. Unsa may gibuhat ni Jesus? In siya lungsuranon man ta, di man tataangayang mohimog mubayad og buhis, pero di man ta gustong masilo sila. No, nindota, no? So usa di ka paagi sa pagtahod aning atong Ginoo ug ang pagtahod sa atong mga leaders, kinahanglan maningkamot ta nga dili masilo or dili maglagot ang atong mga leaders. Una, ato gyung paningkamutan nga di maglagot ang Ginoo nato. Unsa may makapalagot sa Ginoo nato? Unsa man? Ha? Kanang dili na ta mutahod sa atong mga leaders. Maglagot sa Ginoo ana. Tahora gyud karon kay ang hukom sa leader panahon ni Hesus, patyon man siya. Unsa iyang gibuhat? Nangandam, nangandam siya. Wa siya maghimog mga sundao para mosukol, kundi giandam niya iyang kaugalingon sa pagpatay. Na, sige na siya istorya eh. Ingon siya dire, ang Anak sa Tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Pasabot iyan ang gikondisyon nga patyon siya. Kamo og naay magplano nga patyon mo or ipapatay mo sa leader, unsa man, musukol o mutahan? Ba, sukol gyud, gubat, gubat, bahala na, may pa sa makauna lang nato. Inambusay, inambusay, mo nang perting pinatyanay nato, sukad panis una, karon bag-o na sa, doon na sa mga military, giambos mga NPA, dito ba tos Bacolod, o dito, da Negros, na nasay nangamatay, inambusay, sukol yun, buang mo diya, naon na to, ana ba? Pero ang Ginoo lahi. Si Maximilian, sa dihang nag-alagad siya didto sa katawhan sa Poland, pag World War II, under man ni sa German nga kuan government ang ilang nasod atong panahon na gipangdakop ang mga gidudahan nga dili panig sa German government, sa mga Nazis. Nya usa na ni ana ang mga Catholics. So ana, dakop na ngadto sa dito nas prisuhan. Sige siya lead sa iyang mga diha kasilda nga magampo. Makita gi siyang maampoon kaayo niya. Diha may ni ikyas nga usa ka piniriso, wa madakpi. Aron mutagam ang uban, gipakita sa mga prison administrators nga silutan mo kada usa ka piniriso nga mulayas. Murag ingon ani tinging silot, napo kabuok dinhi sa sulod ang patyon pinaagi og starvation or lethal injection, basta patyon. Mao tong wa man makit itong usang nilayas. Pasabot dunay napo nga random nga iselect aron patyon. Haron ang tanang piniriso dito magtinabangay nga ayaw layas kay maamong mi. Murag inana ba ang ilang pamaagi dito. Sa dihang gikuha na tong napo kabuok, dunay usa nga mihilak, "Ang akong asawa, ang akong mga anak," ana siya. Pagkadungog ni Maximilian, wa man siya maapil, siya ni volunteer, "Pwede ako lay ipuli," ana niya. Niya ay lang na siya patya. Amo tong napuli siya dito ana. Basta no, moingon si mo, naay mo patay ba niya, Padersiano mo ipatyon niya. Moingon dis Padersiano, "Ang akong slots." Moingon ba ka si Brad Titing or si Brad Loloy ba, "Ako na lay patya"? Oy, amot lang. Kinsa man ninyo mo puli ba kung ako'y patyon? Kinsa mo puli aning Padersiano? Ako ning amo ning patyon. Ana, eh kinsa mo ingon, "Ako lay patya kay mamaligya para ba nagslot, nogon kayo wa nay halin"? Oh, moingon mo eh, siguro ala na total wa bitan nay anak Padersiano. Pari bitaw na. Pero nagpakamatay si Maximilian para ato niya. Ang edad ni Maximilian Kolbe atong higayona, 1941, mga 47 years old. Bata pa kayo siya. Ako karon mo 60 na kung makaabot karong November 24. Guwang na niya o bata pa? Sakto ng patio. Mao na, anang mo volunteer ta ba para sa uban? Kinsa may iyang gisunod? Mao si Jesus. Actually, si Jesus ni volunteer nga maoy magpakamatay para natong tanan. The death of one person saves humanity. Ni reverse sa sala sa usa ka tawo nga mao si Adan. Si Kristo mao ang bag-ong Adan nga milukat sa atong kinabuhi pinaagi sa iyang kamatayon. Mao sad si Maximilian, sa gamay niyang pamaagi, gilukat niya ang kinabuhi niadtong tao nga patyon pinaagi sa iyang kinabuhi. Mao ni ang atong gitawag og mission. Kana bang mulukat unta ta sa kinabuhi sa atong isig katao pinaagi sa atong mga pag-antos ug pag-alagad sa katilingban. Mao bitaw nang muampo gyud ko nga kining managa nato nga mga official, apit na rabang filing sa ilang candidacy sa mga barangay officials, nga dili unta ni sila mga mapahimuslanon, kung dili mahimo silang liwat ni Kristo, liwat ni Maximilian Kolbe, nga mao bay mugamit sa ilang katakos ug kaugalingon sa paglukat sa mga problema sa katawhan pinaagis pag-alagad. Dili magdugang og problema, no? Maghatag untag kasulbaran sa mga problema. Kay usahay gud mao man hinuon maghatag og problema, no? Pero dinhi sa ato, basig sa atong parokya, lima man ni ka barangay: San Vicente, Santa Cruz, San Roque, Tabla og sa Lataban. Atong iampo nga ang tanang mga nangambisyon nga moalagad sa atong katilingban mahimo yung liwat ni Kristo, liwat sa mga santos samang San Maximilian. Ang ilhanan ra gid ana, no? Kanang mudagan nga dili manaot. Kana bitang mudagan sila sa posisyon nga dili gyud manaot sa ilang isig ka mga nidagan. Kana mao nay siguro ag butar, pero kanang kusog kay manaot, kusog kaayo nga mo muhatag og mga bati nga mga comment, ay na lang nagbutare, wa pa gani kalingkod, dautan na kaayog pulong. Ay sus, wa na nay kapuslanan, ay tabra na nay basura. Kanang ba bitaw nga murag mga basura, siging panaot, siging panaot. Ay kinaraan na kay nastanan ko ana kay na glaring na kay na kita na kaayo nga mga buangon gid na. Pagsugod pa lang, buangon na daan, labaw na inig abot naglingkod na, maanimal na gyud kay nastanan. Mo na ilhanan na daan inig sugod, no? Kana bitaw mga master ani mga chess o kanang dama or unsa nga mga sports, sa opening pa lang sa chess ba, first two moves, wa na ilhan, banga ni inig may gani ang first two moves, yay pligro ni da. Makaila man ta kana mga maayo mo lihok, ila man ang pan-an-pan-an nya kamao gani nga mo lihay, yay kaantigo ni. Pero mo kubit dayon, so, nya unsa may kubit-kubit na to? Kana bitang daoton ka, unya mubaw sa kagdaot. Kana bang libakon ka, mubaw sa kaglibak, banga ka, bugo ka, dali kay kang malipat. Kana gyung daoton ka, unya di ra gyud ka masuko. Kana gyung libakon ka, di ra gyud ka maglagot. Kana gyung patyon ka, di ra ka mo reklamo. Kana mo'y wise sama ni Maximilian Kolbe, sama ni Jesus. Kana mao'y tinuod nga mga leaders nga makausab gyud og katilingban. Pero kanang mudaot nimo, daoton, suko sa dayon, maldisyon sa dayon, imbis magtinagdanay mo sa una, bungol dayon. Mga buangon na, bisag niya pa na simbahan, bisag pari pa na or obispo, basta naay batasan ingon ana, mga yawan-o na sila. Giling niya imong tupad. Yung na mahigugma ka sa sigig libak nimo, kanang gasigig libak nimo, mahigugma ka. Ah, sige na. Ah, wala ba mulinging uban ay. Nya moingon gani siya, "Oh, mahigugma ra gyud ko." Ingan, angayan kang himuong leader. Ana, no? Makaluwas gyud ka. Pero moingon siya, "Ha? Buang ka diha, imo nang higugmaong animal dako. Ay sus, patagma na ka." Dili ka makaluwas, makatiwas ka kung mahimo kang leader. Ana, no? Mo-ending ra tas gubot. Ug mao na nga kini si Maximilian Kolbe, gihimo ni siyang usas iyang mga kaning known kay ni siya, gihimo ni siyang patron sa mga binilanggo. Ako na assign sa kog 5 ka tuig sa bilangguan, nakat-on kog higugma sa mga binilanggo bisan pag wa sila mahigugma nako. Kasagaran ang ilang gihigugma unsay ihatag ngadto nila, pero iampo nato mga binilanggo nga makat-on paghigugma sama sa gugma ni Maximilian Kolbe ngadto sa mga leaders o ngadto sa iyang isig ka binilanggo or isig ka tao.